Hello. Ha? I don't want peace. I want problems always. Ano man? Oh shit, not good. Ayo tahu ya. Langsung kita. Asal lewat to. Nagsunod ko. Padung na ko dia. Oh. Nagsunod ko tricycle. Oh. Okay, padung na ni. Yung sunod lang tricycle. Magsunod lang ko. Okay. Saan nila? Oh. Buwa. Sige. Sige. Sunod lang ko. Tricycle lang. Ang driver puta yung sarili. Nagsunod lang ko. Wow, katuhan. Asa dapat? Oh. Okay. Inuan sa kahoy. Kada, kasya. Okay. Bisa mo kayo? Sige. Awas siya agad. Doon lang eh. Sige. Tawa lang ko. Sige. Bos, usaha yung lugar natin rin, bos. Pinabungan. Pare, usaha yung lungsok. Wala, barangay ya. Dili ka taga dire? Okay. Asa di mo muat to? Asa mo muat to? Kani kapita na pis. O dire nagpadung aluginsan. Ya, taga asa di mo? Mindanilya. Taga Minglan nila di mo. Taga dire ra ko. Taga dire ra ko. Gablag ra ko. Gablag ra. Kini ra ko mando ng sige ko panglingi ba. Sige ya. Main na kung pusugan mo tuwan na oy. Salamat. Okay. Taga dire ra manggod ko nya. Natripan lang tika. Ano tuwan? Puno mo kayo gud imong karga gud. Dila na kunda. Ninda mo? Asa man ninda di ay? Ako tingsuan aluginsan sa Asturias. Sa Talusia. Ya balik. Ya uli may minaw man. Pila day bugubog anak niyo di ay? Dua ra oy. Duha ra? Betul pa rin kamo. Mo nasawa? Ako ni Paris Sure ay. lagi. Salamat. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imurang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning